Guys, good morning. Adto ko sa akong kupras kay ako ibuwad. Init na kay ang usa ka sako na kuha naman uga. Kanina sa among kupras gapon nga among gilugit. Kay akong ibuwad. Uli na ako guys. Nauntag nang ka. Init kayo. A few moments later. Apas may sa hagna nila sa akong anak. So mingwit. Hintan ang kabaw. Unsay feeling da? Kabaw, unsay feeling? Lo, hintan ang maayo kay mga lakaw akong kauban oy. Hey kuno. Kita dai dong. Mas pasa nila mga lakaw eh. May pag-unang butas. Kahagnaan. Nag-agis kahagnaan. Dangog mga butas eh. Okay, baka kuan eh. Ano? Lala. Agin day. So ano? Lamba jud ko ani. May magkuan ko. Hoy, wata ko ninyo. Kuan sa butas. Elsa. Ako nagbutas kay mayandak ako. Paspasan niya akong mga kauban. Uy, hinlo kayo din lang. Ay, kabugat sa butas. Ganag tubig, uy. Kung tanom yun po. Magbutas kung balik. Kay lapok na. Sa akong mga bata ay. Ow! Ow! Ay! Saan na? Nalamba. Butas niya akong giubo. Nalamba ko oy. Ano sa mana? Lindanaw. Ako'y nakadako. Diyan man. Madto. Nakakuha na mo? Kita sa akong bukton. Ayun naman, nakakuha na kangot. Apay? Mamani. Awa na, di na makakuha ngot. Kisaba man. Ito na ihang kuhan ay. Iingon mas Archil nga. Kung may kaubang dagko. Kinsa man? Hay man sila. Dawat to nanaga. 50 na lang kuha. Asa dapit? Madto. Layo. Ispan. Hispan ni. Ispan. Na ditaw. Walay. Asan din na pitasinan? Ah, di nagyapon nakadaog na ako. Aw. Kalapok eh. Hay, nako. Nagwas lang manok ni Ate Hilin. Hagoy, hugawa na ba ni mo oy? Ito ka to. Sa. Ano, nanadyo sila kuha. Nanagid sila kuha. Nanamig kuha tiyok. Asa ba? Nadaghan naman dayo. Nadaghan naman. Nasing kamot. Nalamba ko sa kuan oy, sa butas, na slide. Saan butas-butas bang ka? Dako na ba?
Tako, naginay daghan dai diri no. Nagkuan ang yang kaw. Ah! Lola nakuha gyud tiyok. Sa pabutang sa awati tiyok. Ilok manas kamot eh. Yay! Yahay kay nga rin guys, hagna. Kuman manguling mga bata eh. Ginahan pa magtambay nga to, mga isda, para sila. Mingkod sa ko diri. Tanawan ninyong hagna ha, pakita sa inyo ba ya. Highway na ni siya padung National Road padung sa Isabel. Na diha. Highway na diha kana. Gumatag na yun sa kaunong kuan. Kuan sa hangin oy. Ano sa dump truck or da kung sa kena ni Agi. Na ni Agi. Akong sakyanan. Nakana dihang lubian. Kampo pa ng kuprason diha. Napay pila ka punuan diha. Kanang doon sa payag. Gib, muli na ko, Gib! Gib! Bibang! Muli na ta, dali! Ikan ni siya sa tubod. Naghan tubig ang mga hagna. Ang magian yun ni sa tubod nga tubig makatanom. Pero sige mag-uwan makatanom lagi hapon. Ambot nimo. Hello guys, nanguli na tuod mi nya akong anak ning sunod man day nako abi na kung di mo uli pa. Siguro gigutom na tuod guys sa una muna ni dinig tanil. Ngay naay daghang mahogani di sa una naglinya. Nya kanang sa pikas food na puy daghang batilis. Anaha daghang po nagbatilis diha karon bag una na mga mahogani tuod sa una guys gani. Kadlukan yun ni sa una kay may balay nya mo magtanil. Nya upag isuga mo nang sa una sa high school pa mi dugay kay may umalas sa ngit-ngit na magdinagan ita mi taas kay among gidaganan ani gyud ko dapita mo hunong og dagan mong ginawag gyud ko daglaw di gyud ko mulingi kay mahadlok gyud ko magkita nga balingit-ngita karon na daawa di na kay siya damog kahoy init na